trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikapitong Domingo sulod sa tuig. Sumala sa atong kasinatian, lisod kaayo ang pagpasaylo ong pagbuhat og labaw pa kay gisagi kinahanglan. Ug mas lisod pagayod ang paghigugma sa atong kaaway ug ang pag-ampo alang sa mga tawo nga nagpasipala kanato. Apan si Jesus naghatag kanatog panig-ingnan sa iyang gugmang walay utlanan. Kita isip mga templo sa Dios, makakaton unya sa paghigugma sa uban, sama sa paghigugma ni Kristo. Palihog manindog og pasalamatan ta ang Dios nga walay puas nga naghigugma kanato. Ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaakan ninyo. Ngayon so manghinaot ko, no? Nga unta ang kalinaw na sa kasing-kasing. Timan ka na, no? Kung atong kasing-kasing naadiha ang garbo, wa tay kalinaw. Naadiha ang pagdumot, wa tay kalinaw. Naadiha kasilag, wa gitay kalinaw. Muna, maring kamutan ginato at inulsunan ito ang kasing-kasing itong mga sala. Haron, maangko na ito ang kalinaw sa itong kinabuhi, kasatag sa itong mga panimalay, o sa itong tanang kaigsunan. Para maandang kita ng pagkasaulog din Santos Gamisa, pasulan na ito ang atong mga sala.
Kaluyaan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala darong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadai sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Ginoong Diyos langit tumari. Diyos Amahan, nakakagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaing kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa amahan. Ginoong Diyos, modelo sa Diyos na narawatan, sa sala sa kalibutan. Naluy kami, ikaw ang nagalingkod sa sa amahan. Dawata ang among pangabuyo. Ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amen. Mag-aampo kita. O Diyos na magagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong, kundi usab sa buhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Bisan sa daang testamento, ang katawhan sa Dios gisugo sa paghigugma sa iyang isig kaingon. Ang basihan nining maong gugma sa Dios alang sa iyang katawhan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Leviticus. Atong paminawon. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel. Pagbalaan kamo, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katawo, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos, ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isig kaingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dayga ang Ginoo
kalagko. Og ang tibuok kong kaugalingon, daygang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, og ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Daygang Ginoo maayo, gipasaylo niyang tanan mo kadautan. Giayo niyang tanan mo kasakitan. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan ka niya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo, maluloyon og mahigugmaon ang Ginoo. Dugayng masuko og hupong sa kaayo. Iya kitang ginumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo, Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ang Kristohanong katilingban maoy puloy-anan sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Atong paminawon. Sa walay duha-duha, nasayod kamo, nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa, ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Wala untay maglimbong sa iyang ugalingon. Kung maghuna-huna ang usa kaninyo, nga maalamon siya, sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakabuang siya, aron mahimo gayud siyang maalamon. Kaya ang giisip niining kalibutan nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, libugon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang huna-huna sa mga maalamon. Busa, dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sapagkat tinuod, kamo ang tag-iya sa tanang butang. Si Pablo, si Apolo, ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ug ang kinabuhi, ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot, inyo kining tanan, ug kamo iya ni Kristo, ug si Kristo iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga tinunan. Nakadungog kamo, nagiingon kaniadto, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyong dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisin dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya. Ug ayaw bari-bari ang buot mahulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala. Na dumti ang imong kaaway. Pankaron sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, napadanag sa iyahang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa matarong ug sa mga makasala. Kano nagpaabot man kamo, mabalos kaninyo ang Dios. Kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niini. Kung kamo maghimamat lamang sa inyong mga higala, sa mahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan na tua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magkumpisa lang undaan ninyo nga kining Ebanghelyo karon naglisod jud ko. Dili lang kay dili sayong sabton, lisod kay buhaton. Kamong nakadungog si Ebanghelyo karon be. Sa inyong pagkadungog, unsa may ni Jesus yung unang-una? Sa may puwang nakasud ka mo, murag sa'yo masumo gawas eh. Murag kayong murag binuang mo na. Di ka ni binuang. Tawaragod. Kung sagpaon ka sa tuo, pasagpa aswa. Usa pa na? Punching bag, usa ba? Usa? Pakulata ta? Di ba ang sakto mga man nga kung na ay matake nimo, self-defense yun. Di ba na ang saktong pamaagi? Sa pagdari, kung dunay mo, kiha ka nimo, no? Anong kwaon niya ang imong kamisin? Hubuasan ni mong kamisin dentro, ihatag niya. Murag ingon ko na, mo kiha nimo, kiha nimo yuta, ihatag sang bay, hanoy gubot. Ang sakto, urabag, di ba atong private property, atong kamagkagat, atong yung ang ampingan o bantayan, di ba na mao ang sakto yun? Tawa ko. Kung dunay tawag na to tao nga mahulam ka nimo o dili, mangayo nimo, so ay hunahuna tagay dili ba nga ang tarong tagyon nga kumuhatag ta
Siguro na to nga angayan ang gihatagan. Kay sinaay mo ana dako kay glawas. Unya mangayo. Unya nausad adis-adis mangayo, nya mohatag ka. Mura ka mo mohatag na ang gani balaod na dito patagaos pagkilimos. No? Mawaan ka. Tunay mo nimo puhamag yun. Ay na pa ngayon bayad. Sus, resip. Kung baon ng lakiha. Ha? Ang sakto yun. Okay, mahuwam ka. No? Bayaran yun. Muna lang yun, garantiya. Di ba? Makaino ka ba nga? May magkabinuang man eh. Pero ang sa nakabutang sa ang Ginoo sa baningon nga, uy, naingon siya. Ito, buro nagbinuang. No? Buro nagbinuang. Huwag ka nang inyong gisulti mo rin mag-ialamon mo. Pero para na ako, ka nang inyong kaalam, mo na'y binuang. Inyong kaalam, mo na'y tinuon nga binuang. Kung ang binuang para sa Dios, maogi tinuon nga kaalam. Binuang para nato, pero maogi na'y tinuon nga kaalam. Kung naminaw ka sa pagbasa karon sa first reading, sa second reading, o sa Ebanghelyo, ang paalam sa Diyos, yun sa niya pagpakita, ningon sa imo ni kaalam sa mga taong nakasilo kanimo, ayaw gyud kasuko, sus, ayaw gyud dumti, ayaw gyud panimalos. Mo ni kaalam Hinoon igugmaa gyud imong isikataw, labi na imong kaaway. No? Pung paniya, ay tawag to, pagbuhat mo, maayok ka na, alang kanila, higugmaon na ang kaaway, ug ampo pag siya. Murabag, dahil pagkasulti ba, murag ingon niya, primero unahan ba, nga murabag, you have to walk an extra mile. Ang dihan tao nga, ingon na to nga, sundalo papasan ka sa kilometro ipakasaan na pag yung kilometro sa to pa nga ayong buhaton sa mga tao nakasilo nimo higugmaon nimo siya unya ay pagbuhat o dautan ani sabta siya niya iampo pagid siya pasensya pagsabot o pagampo ingon ni ana maigsoon mga tao nakasila kanimo di na sayon. Tinuod, mura na gitawag to, you have to walk an extra mile. Kana lang kanang ingon nga, ang mga tao, nga diin, nakasilo nimo, o kaha, mutamparos nimo. Unsay po niya. Kanang balaod, doon ingon Kristo ba, kanang balaod itong kaniadto ba, nga, ang mata, no? Sa mata, mata por mata, bayrag mata. Ang ngipon, bayrag sa ngipon. Sa ito pa nga, panimalos yun. Baos yun. O ka nang balauro, may mga iso, may biyak kayo na, gibuhat na, atong una tungkol kay, haron nga, doon nag-justisya ba? Kung mata, mata rasan. No? Kung mong sakto rasan sa. Sakto rasan sa. Pero pugpa ni Kristo, dili na maayo. Pugpa kaniadto. Ayaw na. Ayaw yun og pagpanimalus. Ang pugpa niya, ningon siya, kung sagpaon ka, no? Pasagbang pikas. Na, kung ligiton imong usang mata, ipakit, ligita sa pikas mata. Sa ito pa, pero ayaw yun panimaus. Kaya kinigong panimalos, basta manimalos ka, mubaos, magsigig baos, magbasanay ka mo, unang niingon pa si Gandhi, niingon sa kung maunay prinsipyo, pasila magbasanay ta, na daghang buta, daghang tang mga buta, o daghang tang, ingon na to, nga, di lang kayo mga buta, mata por mata, daghang tang mga pangag, ganes kinabusin. Dili ayaw gyud panimalos.
Gani napong ni Kristo ba? Kung mahitabo kini nimo ba? Ha? Ayaw pada. Kung dunay kaha pasakit diha kanimo. Ayaw palupig, ha? Ayaw palupig. Kay ikaw nga gibuli ka, ikaw nga kasilagan ka, init ka, ang tuyo niya na haron masuko ka. Sa ito pang iyang kasuko, yung basta kasuko. Ang iyang sa siya, mainit ka, makasasa ka. Muna ang ingon, ang Ginoo, ayaw gyud. Ayaw gyud. Ayaw papildi niya. Kay tintal ka na. Pasensya lang gyud, ligon lang gyud. Nga siya, bisag mo buhat siya na nimo, palikamuti gyud, nga ang imong ibaws, ay palupig. O makalupig ni ana sa kasilag mo ang gugma. Hindi ba niyo pasabot ba yaha nga, gitawag na to literal gini nga, kung sagpao ka speaker, pasagba ka speakers ba, ayun na tunto no? Ang Ginoo biya, ang Ginoo sige buhat niya, sagpa biya siya. Sagpa siya nga to sa Gitsemane. Pero mo masingon sagpa ka pikas. Kung siya po sa Ginoo nga sa sagpa ko nimo, yun siya, suti ko unsa bay ngano may imo magipasag-sagpa ko. Murag ingon na di kay pagpadaog-daog ka, no? Pero sa kung mahitabo gyud ang butanga, nay paagi ni ana nga ipakita nato ang atong pagmahal, no? Nga dili ta makasama niya. Kung atay atraso parag away, muta na ta unsay sa dialogue. Pabitaw kita, no? Ginanta kung atay panag-away, no? Di ta magbugno ditso. No? Di ta magbugno ditso. Ang atong buhaton, istoryahan nato. Istoryahan. Kung atay pag-away, dili lang gubat dayon, dialogue yun, dialogue. Sinaptanay. Kung di ta magsinaptanay, dayon lang yapon tangan di ta magsinaptanay. Ug di man gani, basta sige yung sinaptanay, bisag di magsinaptanay, basta mag-dialogue yun. Never give up. Pero ayaw yun, imua nga, ikaw matukmod ka pagbuhat sa og violence against violence. Kaya wag yun budaog. Bantay kita na muna, extra mal, pasensya yun. Kinahanglan yun by all means yun, ang kasuko, ang kasilag, ang kaaway, kinahanglan gina siya. Buntugon yun. Pildihon yun nato. Doon na amigo na ako, ngayon siya, di ba kapadre, kung sila maayong paagis pagbuntog sa imong kaaway, what do you do with your enemies ba? Patya. Patya. Pero saan mapapatay? Dingon siya, patya, dili. The only patyo ni mo siya, kung imong kaaway, imong abiguhon. Kung amigo ni mo, patay ng kaaway. Di na siya kaaway, mamigo naman ni mo. Gugmay makapatay sa kaaway. Kaya kining kaaway, mura man siya gustong mananapa, ha? Nga kita wag itong mangaway gani ka ni ini, imong awayon, mudaghan. Primor, kaburi nag-away. Pagkasunod, apilang pamilya. So, apilang silingan, apilang baryo. Hapit tanan. Kining mananapa, multiply kini. Pero kung kada imong kaaway, imuhang higugmaon, patay siya. Mamatay siya. Unang patyag yun yung kaaway yun. Pinaagis pag-amigo niya. Kaya mawa na ang kaaway. Sayo ka ng sultiyon, lisod ka ng buhaton. Diyan to. Lisod kaayo ang paghigugma o kaaway. Lisod ay pagpatay o kaaway. Mga igsoon. Pahigugma niya. Kaya po Pope Francis, Pope Francis ba, nganong lisod kaayo sila. Lisod tungkol kay ingon magud ini. Kung naa kay kaaway, no, na kay kaaway, ang di ka kakita og maayo niya. In evil, kung nasa evil, naa dihay something void ba? Hawang. Kaya makita nimo ang evil naman yun. Muna, you have to again walk an extra smile pagsabot niya, no? Kutos mahimo nimo nga ang kanang gitawag tug ang imong kaaway, musabot ka kung gyamot kag tan-aw unsay naayo niya o ngano siya, no? Nano siya ug unsa ka ang rason haron nga kamo magkauli.
Magkauli. Inunod ko sa ka maestro, guptaan na niya ang mga estudyante niya. Yun sa kamo, kung siya reaksyon ninyo, kapalitan karon na dunay usa ka batanon niya, ang buhaton niya iyahang gi-rape ang usa ka babae. Human iya gyud gipatay, gitagod-tagod pag yun niya. Ha? Human gisuno pag yun niya. Be, kamo, unsay desisyon niya, unsay angay buhaton ang tawhana. Tanayon, patya sa na siya. Patya, death penalty, patya. My God, grabe na siya. Giusab istorya sa maestro siya. Pero osmo na to ni ini. Kung katong nakapatay karon ba ha? Katong nakapatay. Mahitabo di ay kato imutong igsuon. Nga amigo kay mo, nga pinangga kay ka. Nga sa kanunay ikaw nagkuyog ka mo, kalipay kasakit, imutong igsuon. Nga buutan kay diha sa kanimo. Nya usa hitabuak ha ang mura siya na natarantar nakapatay o nakabuhat ni adto. Be unsay inyo buhaton? Kung sa imo buhaton, patyon gihapon, ayaw patya. Nung di man patyon, igsuon man ako. Kita ka? Magkita ka usahay? Nga karon, kung makita ni mo angel adragyod, di ka may gugma. Pero sa tao gyud mga igsuon, kung musabot ka niya, naagyo ni redeeming value. Nga somehow, nga mahimo gitawag to an extra mile, na ikaw mahimo mahigugma kaniya. Pero again, lisod kayo gihapon na. Lisod. Pero mo lagi ni extra mile to walk. Pero labing dakong extra mile gyud gato pag yung buhaton ba tataas atong pasensya pagsabot kanang ingon na to, the longest mile that we have to walk is kung pas Ginoo. Kung lisod na dyan ay sila, paghigugma, ampo. Iampo yun sila. Iampo sila, nga ang kaaway, nag-evil ka na anila, unta, makaamgo sila. Mausap sila. Pero labaw tanan, iampo imong kaugalingon. Iampo imong kaugalingon. Haron ikaw, makasabot o makadawat sa grasya. Sa grasya, mahisama ka sa Ginoo nga nahigugma sa tanan kansang gugma way kinutuban. Higugma niya kaaway, buutan og dili, ang ulan para sa tanan, ang adlaw para sa tanan, muna nga wa siya. Higugma niya ang tanan nga unta magampo ka nga maangkon sa mong kasing-kasing kanang gitawag to be perfect as your Father in heaven is perfect. Nga naani mo ang kasantos sama sa kasantos sa Dios. Naani mo ang gugma sa Ginoo nga higugma sa tanan. Pangayuan na grasya, the grace of God. The grace of God. Ug ani ta mo reklamo ni ini. Kani kita lisod na ay tao nagugugod. Lisod kayo. May tag Ginoo ko. Di ba ko perfect? May doon, huwag mong pasabuta nga perfect ba? Nga wakay sa, wakay kahuyang. No? Hindi pasabot nga na ba? Nga sa mga Ginoo, mahigugmaon siya, santo siya. Ikaw usab will try to be perfect, to be loving. Magmahal sa ka. Maningkamot ka pagmahal. Unya, kini imposible. Kaya doon may mga tao nakahimo ni ini. Yung mga santos tayo. Mga santos, di ba ni sila yung mga santos, ginawa yung mga tao ni sila nga sama ito ni kahuyangan, pero ningkamot sila nga sila magmahal sama nga Ginoo nagmahal. Ningkamot sila. No? Mabitaw nga, like for example, kaya mga santos, si Monsieur Kamumot, living saint ba gina siya? No? Buhi pa na si living saint gina siya ba? Kaya ladyo ko na niya sa dagang panahon. Niya, unsa maiyahang kinabuhi, ini kinabuhi niya. Ingon siya nga, ang Ginoo, ang kasing-kasing, ang Ginoo naagos kasing-kasing sa tao. Ang Ginoo nga kasing sa tao, naagi na siyang gugma. Muna ang tao gyud, ang tawag ipuy-an sa Ginoo, wag gina sila mahimo. Mahigugmaong gina siya. He cannot do anything but love. Love. Kaya ang kasing-kasing gibuhat pa na sa Ginoo, ang tao loving gina sa by nature. He has to love. Muna nakasabot ko na ba? Nga, tanawa ha? Ayang kinabuhi nga makiingon ka
nga dagang higayon nga kana siya daghang mga limos niya. Ilag yung limusa ba? Lalim mo na ang kahoy, ibaligya niya kalima, balik-balikon, iya paliton, niinom siya nga tao, Diyos, giila na kaanan nyo. Ganun siya, ayaw lang mong kabalaka ni Ana, no? Ayaw lang kabalaka. Mas maay pa nga, kanang makatabang taba, na masayop na nakatabang, masayop na nakatabang, kaysa, wak ta masayop po niya, wak ta katabang sa tuwing siya tao. Ang tabang. Kapag iabusahan ka, nakasabot ako, kanang katao ba nga nagyuguma, itulis na siya, gisakas ko binto. Iso, pagsaka sa kawatan, irisibitana, diablihan pa yung sa kadriya, sa ulo, sa makadriya. Mangawat ka, ay pangawat, sabi gusto rin mo. Wala kawatan, iya gihatag. Ngayon siya, kuha pag inanin mo niya, ginahan naman juga, kinangawat mga, balik lang niya. Balik lang niya. Di ka kasaka ako nagihatag niya, balik na niya, ari agid na ang kawatan tao na kasunod sa pagkasuadlaw, di balik, di pasalamat. Pero waka, di ka ba, kita kawatan, papriso, pusilo, pagkira to. Pero usama. Sa simbahan, na inisultin niya, Monsenyor, kanang nangulik tao, sus, baik ka na mangupit, diya sa sibot. Kanang kolektura ba? Yan siya, ay lang saba. Kanihan lang gani ka, kuha lagi mo. Di siya, kita yung utang mo ni sakto, pero ihaba nga, sa pagkugman ng tawanan. Saan? Sa pagtabang ng tawanan. Itong driver na kadisgrasya niya, mamagit yung pa-drive at ito, kaya mamarunong ito mga ingon dili kayo, mag-drive, mo magdunay kang kuhaan ba. Sige buhat niya. Di ko siya, ano pa-driver na mo, Senyor? Wa may laing mo tabang, wa may laing mo hire, nila ako na lang. Napatay siya. Kita mga tao ngayon, ano ba, nasa gugma. Kung di ko limot itong yung ampo, o yung tambag ba, yun siya. Naagi na ginoo sa kasing-kasing, naagi na ang kalinaw. Kanang kalinaw mo na timailang naagi na sa kasing-kasing. Kanang gugma ba, bantayi yun na. Bantayi yun na ang mga, no? Bantayi yun na. Ayaw yun sudli o kaligot-got imong kasing-kasing kay mawa ang kalinaw. Ayaw sudli o pagdumot imong kasing-kasing mawa ang kalinaw. Ayaw pag panimalus kay mawa og kalinaw, mawa ang kalinaw sa imong kasing-kasing. Ayaw yun kay ang kasing-kasing sa tao, sa Dios kana, ug ang tao gibuhat kana sa gugma. Ug nindot kayo, ang kinaiya sa tao gugma. Tapuson ako kini ako ebanghelyo paggamay lang istorya. Diha usa ka tawo ang iyang pet kanang scorpion, sa Bisaya ng scorpion, tanga, no? Tanga ba? Mo na siya. Unya iyang scorpion, iyang pet naadto sa tubig, iya unta gyud nga kuhaon. Pero maak pa na siya. Balik siya, pamaak sa niya. Tanto pamaak niya. Rumag ningon to, ayaw na siya buhat to. Ay na. Kuha na. Kaya maak pa na. Siya po niya. Kasi hindi ka nung hunong man ko. Kinaiya man ni sa tanga mo mamaak. Pero kinaiya man sa nako, isip ako aning pet sa pagmahal niya, sa paghigugma. Ako man kinaiyasan. Munang hunong man ko sa pagkuha niya sa mamaak siya, kay kinaiya man niya, anong mahunong man ko sa pagmahal niya. Muna mga igsuon, mga kiniba, nga wa gyud ato kiniya mao gyud ang pagmahal. Di na kita mohunong sa pagmahal sa kung sa may tabo. Di kita mohunong gyud bubuhat og maayos ng isig ka tawo. Bisan pa di ta mohunong gyud pagbuhat og maayo bisan pag paakon ta. Bisan pag gani kita kontrahan ta. Muna ako tanan ko sa ebanghelyo, minog sa ebanghelyo, ngayon ko hastilan. Pagkalisod ni ebanghelyo ha, higuma ang kaaway. Pagka pait ni ebanghelyo ha, sagpaon ka pasagba ka spikas, kapait. Pero pagka nindot ng ebanghelyo ha, kung kita gyud ay higugmaay. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, amahan magagagahom sa tanan, buhat sa langit ug sa yuta. Kaya sa Kristo yung bultong anak atong Ginoo. Kanang konsolalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen, isakit sa ni Poncio Pilato.
Ilan sa krus na matay gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Sa katulog Allah na banhaw. Misaka sa langit. Nagilingkod sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Ika dito mabalik siya. Pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Pagkabanaw sa lawas. Kinabuhing dayon. Amen. Mag-aampo kita sa itong Ginoong Jesucristo, ito ang Ginoo, amahan kinsa ang nagtawag ka nato sa kahigpitan, umiingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, nga dili unta kini mabahin-bahin, apan hiniusang pagsangyaw sa maayong balita, sa gugma ug pagpasaylo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong katilingban, nga mudugang ang atong pagpakabana sa kahimtang sa atong nasod ug sa atong mga kaigsuonang nahasol sa kagalingon nilang mga kalisdanan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang niining tuig sa ekumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga luyo sa managlahi ug tinuhuan, makabot na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay, ug pagdinasigay sa pagsunod sa pagtulunan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tao nga nangandoy sa hinanaling pagkaayo sa ilang sakit, nga mapadayonon nga budangop sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga unta sa kaluoy sa mahal nga birhen, iiway kita sa coronavirus. Ingon man silang nasakit, maayo na unta alang sa kaymayaan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naglatagaw pa, nga mga kalag sa atong igsuong nangamatay, makasinati nga sa hingpit nga kalinaw, ngadto sa gingarian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen.
Igampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga maha magagagahom sa tanan. O Ginoo, sa pagsulog namo sa Eucharistia, pinagi sa angay nga mga pag-alagad, tugod magpulos alang sa among kaluwasan, katong among gihalad, alang pasidungog sa imong kahalangdon, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanimo karon na ekstrang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya tungod kay naluoy sa kasipanan sa katawhan, napakatakos papakataw gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikas kamatayon nga dayon. Ug siyang pagkabanhaw mihatag siya kanamog kinabuhing walay katapusan. Busa uban kanimo hangtod sa kahangturan. Uban sa mga anghel nagaawit kami sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Santos gay kanutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ro pagsantos ng mga gasa. Mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat kanimog mipikas, mihatag ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag ni ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kining Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manuluwa sa kalimutan, manatubos na dahamo. Binaagi sa iyong krus, kung pagkabanhaw luwas sa kami. Pero paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga moatubag moalagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo.
nunumigin mo yung simbahan sa tibok kalibutan. Mahimpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuwi ko sa mga igsoon na mo nangamatay, malaong na banhaw silag tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa ibong naw, kaluy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniya magagagahong nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, mag-aampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos. Amahan namo, kami ginuyo mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayos na ng kasamo. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga salak ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kumubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Pakita panaginig suunay. Hallelujah.
sa Dios sa gawagtang sa kining kuri sa Dios nga gawagtang sa las kalibutan mula hanggang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Diyos, magagagahom itugod na makadangat namo ang kaluwasan, kan sa pasalig among nadawat nining misteryo, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga among gihalad, alang sa masakiton. Hinawat nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Nagkamong gipili siya aron mahimong santos. Nga kayang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahanturan. Ito pasalamat sa ito ang sa sponsors, ito ang mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Itong choir, World Apostle of Fatima, Basak Mandawi. Atong offers, Dr. Ellen Galito o si Gio Galito. Pilgrims to WAP, Basak Mandawi. Salamat yung tanan. Ginoo man kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diya Diyos. Pagkabahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulaan kita kanan, sa iyang bendisyon. O Brother Ray, pagpasaylo. Mao yun, sister. Una sa tanan, maing buntag, sister. O sister, katong ingon ni Monsignor nga lisod kining Ebanghelyo ha, kay lagi kana lang magpasagpa kas pikas aping ipabaslan pod sa pikas. Pero ganina baya nga gisulti na ni Monsignor, no? Sa akong reflection, nindot jud kaya ang Ginoo. Mao, sister. Nindot jud kaya ang Ginoo. Santos jud kaayo siya. Mao. Kay sumusulti gud yung ana nga dili ko pananglit kung sagpaon ka niya ipasagpa sa nimo. Pero ako, ang akong kasinatian ni adto dili pa ko madre,
mangaway jud ko. Mangaway jud ko unya kay Scorpio man ko. Oh. Mamaak gyud ko. Isog yun. Dili ko manghilabot ha, dili jud ko manghilabot. Pero kung hilabtan gali ko, mamaak na gyud ko. Pero karon nga madre na ko, nindot man jud ang Ginoo. Dili ba dita di ta maikog sa Ginoo nga siya no kanang siya bitong pag-antos. Kung makakita lang ta sa iyang kinabuhi ba sa iyang pag-mission na di gyud siya mo kuan mo pasaylog gyud siya no. Unya na ako'y kanang kasinatian uban sa akong kauban na dito sa simbahan, sister, nga dunay babae nga magsamok-samok diha gyud sa misa, nagsugod ng misa, musalida po na siya dito sa tunga. Buang siguro. Pabomboang, sister. Pabuang-buang? Ang iya nakagusto siya tuwa dito sa tunga nga nagmisa. Mo nang ganahan siya dito magsalida sad. Dili tas mo senior. Warag dili, lahi sister. Mo to nga katong among kauban, mao man among trabaho dito sa amo ang simbahan, dito sa simbahan, pagpamadlong ana. So pagkakita niya, miresponde din siya, sister, iyang giduol, iyang gibadlong, iyang gigunitan ang abaga. Unsay nahitabo niya, piti iyang walang aping, sister. Naigo sa sagpa. Oto, nagunitan niya, nadas gawas, nabadlong. Pagkaugma, may balik mo na, sister. Pagtanaw na mo, maurag gihapon, kubrad, maurang gihapon. Siya, napani utang na kubrad. Unsa man, Brad? Ang tuon akong aping na sa ipasagpa. Maoto nga, nabadlong lang gihapon. Maoto'y kasinatian na mo ng sagpa nga, nahimo gyud di ay tungod ani nga atong pagpangalagad sa simbahan. Mao yun na. Yeah. Mao yun na mahitabo, Brad. Pero mo daog yun ta sa Ginoo ba? Mao, sister. Ang akong pangutana, sister, mao ni nga kini bang bisag naana ta sa simbahan nga alagad ta, naamgoy magsurang-surang ning atong pagkatawhanon nga kinaiya. Dali ra gihapon ta masuko. Mao ni akong ipangutana ni Monsignor nga kung kana anaa na mo pado kanang warag bation na mi ana, unsa may angay gyud namong buhaton, parang mahilikay din mi ana nga di mi mahintumpawak o mausab ang among kinaiya, mausab ang amo ang o mugawas ang among pagkatawhanon nga kinaiya. Takton nga pagkasulti, sister. Dihay pare ba? Kura o kudotor, ang iyahang kudotor pitikyo, problema hagyod. Ang bias mo respeto niya, mangaway niya, mura gitawag to, padlungon kaayo, niya mura bag, nalibak niya. Sa pare na ba, naagyo ba? Mura kontra ka niya ang iyang kudotor. Nindot kayo, kontra kayo ang kura sa kudotor. Mura diskontinto siya daghang yawi ng libak. Nahibaw ang kura. Naginan siya nga, unsa man ni imuhang kudotor ato ani subong sa obispo, ato na ipabalhin, ato na buhaton ana. Hindi kayo sulti niya ningon siya, ayaw lang. Gani, magpasalamat ko niya. Pasalamat ko sa akong kudotor. Na mura iya kong ipaantos ba, kay tungod niya, no? Murag ako ang panos purgatorio, maminus-minusan. Ako mga sakripisyo, minus-minusan. Muna nga, tungod niya, ako pasensya ni taas, masantos ko tungod niya. Salamat kay niya. Di ba? Bisag something negative. Di man ibiha, no? Ang disgrasya, mahimong grasya. No? Di pa niya siya badlungon, na, di ko makaton og pagpaubos. Marako lang hangyo mo, gini ba? Ang kaaway na agina na ng panuway nga spirito, na panuway sa mga panuwayng tao diha sa mga malibot. Pero timani, ang labing dakong kontra itong panuway, kanang atong panuway sa itong kasing-kasing. Timani, the greatest enemy of yours is the enemy inside you. Kana imong garbo, kaligutot, o kalagot. Kana siya mo imong atimanon. Kana siya. Kaya siguro ko, kung kana matubang ni mo na,
imo nang mag-control pinagi sa pag-ampo tanan ampo ug disiplina tanan kun imo nang focus ka diha og mugawas ug ka ang imong kasilag mo bati na gugma pasaylo kasi mo kagalingon no more problem kay kung gugma na maghari sa imong kasing-kasing the enemy that is in you no nana ang kasing-kasing ang gugma panay problema na kay bisan asa pa gugma na gani wana tanan na gyud bisan unsay buhaton nimo mo na ngun la love and do anything you want kay what you will do is really makaayo gina sa mga katawo di ka wat og butang nga maayo basta na gugma sa imong kasing-kasing basic imong kaaway sayo nakigugmaon kay ang gugma nanama sa imong kasing-kasing nimo na ang Ginoo nang gugma ibutang sa diha na siya everything will follow. Amen.